siguro sa Ecclesiastes nag-remind ka nato igsuon kung unsa gid ang mumatter, hallelujah, in this world, hallelujah. Dili ang mga butang, hallelujah, ang mga kabtangan o ang fame, hallelujah. Ang mumatter gid igsuon, hallelujah, ang mulas gid igsuon mo to ang imong pakigrelasyon sa Ginoo, no? Ang Ginoo mo'y makasatisfy kanimo, hallelujah. Sadya nga na kay Ginoo igsuon, mabati nimo ang talagsaon nga satisfaction, contentment sa kinabuhi, kalinaw, joy, hope naa sa Ginoo. Dili na nimo ma-experience this kalibutan nga klase igsoon, kay ang mahatag diri sa kalibutan igsoon temporary lang, kalipay, no? Mapalit nimo ang tanan nimong gusto pero temporary la, it will not last forever. Bisag nakuha na nimo ang tanan pero you feel empty, no? Adunay talagsaon nga kalipay, adunay talagsaon nga paglaom, hallelujah, no? Diri sa kalibutan bisag dato na sila igsuon, mawadaan silang paglaom, hallelujah. Nay emptiness sa ilang kinabuhi, hallelujah, no? So we realize igsuon nga kanang ang tinuod nga makahatag kanimo og contentment, satisfaction, no? Ang imong pakigrelasyon sa Ginoo, hallelujah, no? And everything is okay. Hallelujah. Nang mga problema, igsoon part na nas kinabuhi apan kung ang Dios nag-uban sa imo, everything is okay. Hallelujah. You can smile, no? And tell yourself it's okay. Makadaig ka sa Ginoo. Lord, salamat kay Lord sa tanan. Salamat sa kinabuhi, Lord, nga naginhawa pa ko, Lord, no? Bisag dili maayo atong gibati, no? Lord, salamat. Salamat sa kaayuhan, Lord. Ayuhon man ko nimo dili, Lord. Oh. Salamat, Lord. Oh. Hallelujah. Makapasalamat ta igsuon. Hallelujah. Dili na ta magsige reklamo, magmurmuring. Hallelujah. Hallelujah. Nabaya ang Ginoo. Hallelujah. No? Kay gusto sa Ginoo nga magmapasalamaton ta sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Dili ta sige reklamo igsuon. Hallelujah. Hallelujah. Tungod kay walay tao nga walay problema. Apan ang Dios, kung ana ang Dios sa imong kasing-kasing, ana ang Dios sa imong kinabuhi, everything is okay. Hallelujah. Everything is okay. Hallelujah. Hallelujah. Nag-remind gid no sa atong conclusion ang pulong sa Ginoo no kini motod pa diri Ecclesiastes 12:13 kini mo ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na kadluki ang Dios ug bantayi ang iyang mga sugo, kay kini mo ang tibuok nga katungdanan sa tao. 14 kay pagadaon sa Dios ang tagsatagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsatagsa katinago nga butang bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Hallelujah. Ang atong katungdanan day gisuon ang pagkahadlok sa Ginoo, ang pag-obey sa Ginoo. Tungod kay ang tanan nga atong gibuhat igsuon sa tago ug sa dayag aduna gayoy. Hukom, judgment ni anang tanan. So sa dayag ug sa tago igsuon pilion nato ang pagbuhat ug maayo igsuon. Bisag wala pay maka-appreciate sa atoa, no? Bisan pa og ang tanan mo again sa imuha, no, mo judge sa imuha, it's okay. Pili ang pagbuhat sa maayo. Pili ang pagkahadlok sa Ginoo, pili ang pag-obey sa Ginoo because it's all worth it. Hallelujah. There is naay crown, naay ganti ang imong pagbuhat niya, ang imong pagpili niya na igsuon. Hallelujah. Praise the Lord, dalagon ang Dios sa walay katapusan, no?